sa tinuoray lang sa akong tibok kinabuhi. Nagian ako nga dili ko makakaon sa isa ka adlaw. Nagian ako na. Nagian ako nga tubig lang akong imnon para makasurvive. Ingon na kalisod ang mong kinabuhi. Karon sobra-sobra ang gihatag sa ako ang gagrasya sa Ginoo akong gipangsiyan na sa tao. Kay kanang mga butanga dili na ko na madala sa kamatayon. Mao na nga unsa man ni akong gidawat karon. Temporary raman eh. Dili po ko mag-worry sa akong mga anak. Huwag sa'yo akong ipilin sa ila. Kahit ang ako bitong magulang, wala man sila ipilin sa gi-prepare sa ko ah. Huwag sa'yo para sa akong future. Kahit wala po sila ipagkaon sa una. Kami tanan, wala may pagkaon. Wala man i-prepare akong magulang ah. Ah, para ni sa future sa akong mga anak. Pero ang Ginoo magbuhat o paagi para matabangan ta sa kinabuhi. Ang buhay natin dito, isipin lang natin after 50 years from now, napapata din. Ang kwarta, dili kina din mo madala. Ang kanang kayamanan mo, dili kina madala. Ang kanang po imong title sa imong pagkatao din, champion ka, senador ka, mayor ka, vice mayor ka, o barangay captain ka, barangay president ka, dili kina mo madala din mo dito po sa langit. So, kitang tanan, patay-patay sa mata sa Ginoo, dili ito na madala dito. Ang madala nato dito, kanang kaayo nato o paghinigog mo ay sa matan ko sa ugma, buhit pa ko. Oh, pasal na matay ko sa Ginoo. Luhod na po ko, anak, magampo ko sa Ginoo. Pagkasunod, ugma, buhit kaya po ko. Ah, pasalamat na po ko, anak, sa Ginoo. But I always live my life like every day is the last. So, kinsay sinong kinakahulugan ako, Ginoo lang ginakatakutan ko. Matabangan ako ang pamilya, matabangan na ako, gihatag sa Ginoo, supra-supra pa. Ang ako na pong pangandoy karon. Kung pila ka pamilya, ka tao, ang akong matabangan.